Ginaimbestiga na sa Coast Guard District Southeastern Mindanao ang nahitabong oil spill sa Davsan Port sa Davao City kagabi. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sakay sa ilang bangka, nagtinabangay ang mga personahe sa Coast Guard District Southeastern Mindanao aron ma-extract ang nagkatag na sludge oil sa kadagatan sa Kilometer 11 Davsan Port sa Davao City. Pasado na 7:50 sa gabi, dihang na-report ang maong oil spill. Ngagiba na ba na ang anasa 200 cubic meters ang volume sa spill. Busa, nagmuntar og oil spill absorbent boom ang Coast Guard aron ma-contain ang oil spill. Nang labay na sab kini og oil pads aron ma-extract ang maong sludge oil. Human ng halos 4 ka oras, na-recover sa Coast Guard ang anasa kapin 30 liters sa sludge oil. Sa inisyal nga investigasyon sa Marine Environmental Protection Force Southeastern Mindanao, posible matod pa nga napadpad lang sa Davsan Port ang maong sludge oil. Gani ginapalaw man pa sa Coast Guard ang ilang investigasyon sa nahitabong oil spill. Kagabi sir, malakas yung current ng dagat sir, so hindi talaga siya from Davsan Port na ang source ng oil sir. Kasi wala mang naka-standby na barko masyado doon sir. Tapos possible talaga sir, galing siya sa malayo sir. Posible usab nga magatubang og kasong administratibo ang mga nasa likod sa nahitabong oil spill. Ngayon sir, we are still investigating about the possible na suspected vessel or possible na source ng oil kung hindi man siya sa vessel sir. Dito sa Philippine Coast Guard sir, meron kami mga memorandum circular about pagbabawal ng pag-bilge out or pagtatapon ng oil sa dagat. Harapin nila yung mga administrative fines ng Philippine Coast Guard and also yung ating other local laws dito sa Davao City. Hinuon walay biyahe nga naapektuhan tungod sa maong oil spill. Miyerkules sa buntag, padayon ang biyahe sa mga barge padulong sa Samal Island. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.